Salamat kayo sa atong nadungog nga mensahe sa alawiton, giawit sa ato ang mga patan-on. Amen. Salamat na si kuano Blisi, no, nakabisitag balik ato si Blisi. Okay, so dita maglangan magisuon ato ta karon sa mensahe sa pulong sa Dios. Makita nato sa Jeremias, si Jeremiah. Atong panahon diri maigsuon ang gitawag og insaktong nga butanganan sa pagsalig. Atong kuan diri maigsuon ang insakto nga butanganan sa pagsalig. Ngayon atong panahon ni maigsuon na kay nga no. Atong basahon ang Jeremias kapitulo 17 unya bersikulo sugod tag bersikulo 5. Lahusta din migsoon sa versikulo 11. Sundan ninyo ni, tanawa sa inyo ang mga Bible. Matod pa sa pulong sa Diyos. Sa ingo nagasulti ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao, ug nagahimo sa unod nga iyang bukton, ug kang kinsang kasing-kasing nagabiya sa Ginoo. Kay siya mahisama sa yutang wala gitikad diha sa disyerto ug dili makakita sa idiha nga ang maayo nagaabot apan nagapuyo sa uga nga dapit diha sa kamingawan diha sa parat nga yuta ug walay gipuy ug wala gipuyan. Versikulo 7. Bulahan ang tao nga nagasalig diha sa Ginoo ug kang kinsang paglaom mao ang Ginoo. Kay siya mahimo nga ingon sa kahoy nga gitanom duol sa katubigan ug nga nagahatag nagakatag sa iyang mga gamot duol sa suba ug dili makakita sa diha nga ang kainit nagaabot apan ang iyang dahon mahimong birdi ug dili mabalakon diha sa tuig sa tinghulaw ni sa muhunong gikan sa paghatag ug bunga. Versikulo 9. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan sa pagkadautan, kinsa ang makahimo sa pag-ila niini? Ako ang Ginoo, nagasusi sa kasing-kasing. Ako nagasulay sa mga kahiladman bisan pa sa paghatag ug sa matag tao sumala sa iyang dalan ug sumala sa bunga sa iyang binuhatan. Versikulo 11. Ingon sa langgam nga kuray nga nagalumlum sa mga itlog ug wala nagapusa kanila. Sa ingon siya nga nagakuha sa mga bahandi ug dili pinagi sa matarong ug mubiya kanila diha sa taliwala sa iyang mga adlaw ug sa iyang katapusan mahimong usa kabuang. Magapanalangin ang Ginoo sa pulong magamputa. Ginoong Diyos nga labing balaan ug makagagahom sa ngatanan, ako nagaduol karon sa imo atubangan. Imoa Ginoo nga ang bahin sa kasulatan nga amo karong gibasa, mahimo kini Ginoo usa ka panalangin sa among kinabuhi. Dalaygon ka o Diyos nga amo manuluwas ang tanang lumog himaya among ibalik kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay. Ang ato karon diri maigsoon ang hustong butanganan sa pagsalig. Sakto nga paggamit sa pulong pagsalig. Sa atong nabasa maigsuon karon dinhi, gisulat kini mga higala, mga kaigsuonan ni propeta Jeremias. O kini mga igsuon higayuna, sila niini under sila niining tungura maigsuon sa pagsulat ni Jeremias niini, under sila maigsuon ining tungura sa hulga mahitungod sa pagka mahimo gyud nilang binihag ngadto sa usa ka nasod maigsuon nga kanang mao ang nasod sa Babilonia, no? Kay kini sila maigsuon gisalo-salo gini sila og kini maigsuon nga pulong nga gisulti ni Jeremias tungod kay usa kini kapagtambag ngadto sa ilang hari nga diin maigsoon nagsalig sa tabang gikan sa Ehipto. Busa, kung imo pamalandungan maigsoon kini si Jeremiah
sa kinatibuok ani ang mga igsoon nga istorya sa iyang kinabuhi sa Daang Testamento, gitawag niya sa mga igsoon the thirst, asana gitawag niya mga igsoon og propitas, mga luha. Maunang nakasulat gani sa mga igsoon sa gitawag og lamentasyonis. Mga paghilak, mga pag-antos. Mao ni mga igsoon ang kinabuhi ni Jeremiah. Tungod kay si propeta Jeremiah, nakakita na mga igsoon, gipakita na sa Ginoo ug unsay mahitabo sa ilang mga igsoon kinabuhi. Tungod sa ilang mga igsoon nga mga pangulo sa ilang gingharian sa nasod sa Israel nga wala gyud mga igsoon totally misalig ngadto sa Dios apan misalig sa tao. Ug gidasunan gyud na mga igsoon gani ni propeta Isaiah kay kini sila magud na igsoon. Nahimong nagkadungan-dungan na gindi sila. Ngayon ang panahon na. Ingon may isuon si propeta Isaiah sa Isaiah atong tanahon ha? Sa Isaiah Kapitulo 31. Kapitulo 31, magsugod tagbasa 1, padulong ta sa bersikulo 4. Ingon ni propeta Isaiah Megson, kaalautan nga to kanila nga nagalugso nga to sa Ehipto, ala sa tabang, ug musakay sa mga kabayo, ug musalig sa mga karwahe, tungod kay sila daghan. Ug diha sa mga magkakabayo, tungod kay sila kusgan kaayo. Apan sila wala naglantaw ngadto sa balaan sa Israel ni nangita sa Ginoo. Asa man mga igsoon nilang paglaom sa Ehipto? Bersikulo 2. Apan siya usab maalamon kanang siya nga gisgutan diri mga igsoon ang Dios nana nga mao'y nagpili sa nasod sa Israel. Apan siya usab maalamon ug mudala sa dautan ug dili mubakwi sa iyang mga pulong. Apan mubangon batok sa balay sa pagka magbubuhat og daotan og batok sa tabang gikan kanila nga nagabuhat sa pagkadaotan. Ang Dios mo ni mag-ison bisan pag magtinabangay pa ang tao, bisan pag mga nasod magtinabangay kung kabatok ang Dios mag-ison, ingon ang Ginoo sa bersikulo 3, karon ang mga Ehiptohanon mga tao og dili Dios ug ang ilang mga kabayo unod ug dili espiritu. Sa diha nga ang tao mutuyhod sa iyang mga kamot, siya nga nagatabang mapukan ug siya nga gitabangan mapukan ug silang tanan mapakyas sa tingog. Tanawa ra? Dinhi ato makita maigsuon nga ang gisulti ni Jeremias nga alaot ang tao nga nagsalig sa tao, gidasunan mga igsuon ni Isaiah nga ang nagtabang ug ang gitabangan pareha mga igsoon nga matikwang diha mga igsoon sa kastigo sa Dios kay para sa Ginoo mga igsoon usa ka dako nga sayop ang tao nga musalig sa tao. Balik ta mga igsoon sa bersikulo sa Jeremias 17:5. Sa ingon nagasulti ang Ginoo tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao ug nagahimo sa unod nga iyang bukton ug kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Dios. Alaot tinunglog kagabi mga igsoon dunay nakita nako sa niagi lang sa wall ba sa akong Facebook. Unya kini mga igsoon usa kini siya ka video nga kana bang naagi si tawagan na narrative, dili lang kay mabasa nimo ang mga mensahe, gisulti, unya na dito paghulagway sa mga picture ba. Ang istorya dito maigsuon, ingon ini, doon ako noy duha ka tao, aka na usa ka barko na nasunog sa taliwala sa dagat. Doon ay duha ka tao na nakaikyas, naglangoy sila padulong sa usa ka isla na duol-duol ra, gikan sa ilang nahimutangan. Pag abot nila sa mong isla, sila rin duha ka tao ang naa dito. Unya, nagkasabot silang duha. Ingon na yung higala.
atong kinilot kining maong nga kining maong nga kining maong nga pulo ato ning bahinon sa duha ka bahin. Sa pikas ako nga teritoryo ug diri pud sa pikas nga side imo pud na nga teritoryo. Ah, nakasabot sila moto nagbulag sila duha. Karon mga igsoon ang usa nagampo sila mga igsoon nagampo sa Ginoo. Ang usa mga igsoon nagampo sa Ginoo ang iyang gipangayo. Kay gibati na man sa kamingaw tungod sa taod-taod na nila dito nga pagpuyo. Ginoo, nagampo ko nimo nga unta, tagaan ko nimo kauban. Isa ba gapos adto ay nga video ato nga video. Karon mga igsoon wala mga igsoon ma wala magdugay gikan sa pagampo. Pagkasunod mga igsoon nga adlaw, nakita niya nga duna na puy barko nga nasulog. Ug nalunod gyud mga igsoon, sulog ba diya sa kwan. Unya iyang nakita nga naay nagpadulong sa maong pulo, naglangoy usa ka babaye. Moto bang Kristohanon gani, abot na kuno mo babaye dito, nalipay ang tao ang lalaki sa mauna ni ang tubag sa kong pagampo. Moto din ni Ison nga babae, iyang gikumbinsi nga maayo siyang tao, dili siya mahila, dili siya dautan nga tao, sa diritso, gikakaoban niya, nakaoban sila ng duha dito. Nya, pagkasunod mga Ison, nakita sa babae nga ang lalaki na po nagampo. Ang ampo sa lalaki, nakita sa iya, kato babae bago pag niabot sa mong polo, nga ang maong tao, nagampo sa Diyos, ug nangayo, ug pagkaon, ug bisti. Pagkaugma, may Ison, pagkaugma maigsuon ni abot ba maigsuon na inakita nila nga napadpad nga murag usa ka gamay nga sakayan o di puto matawag yate kana yate dako ba na ni abot dito maigsuon puno sa mga prutas puno sa tanang matang sa pagkaon do na pag yung mga panapton lipay sa gitupag sa Ginoo akong pagampo mao to maigsuon ilang gikuha ang mga pagkaon nya dayon ilang gitahi oh ang babay mo iyang pangtahi himo ilang bisti ang katong nga panapton nga na sa sulod ni atong usa ka sakayan nga napadpad sa ilang lugar sa maong pulo mao nga nakadesisyon siya si ang kaugalingon ang maong lalaki akong bisitahan tong akong amigo nga tuwa sa pikas nga kuan kay amo kay ila mang gibahin ang maong pulo sa pikas na pud nga teritoryo iya nga teritoryo ako tong bisitahon. Hingkuyog ang iya mga isuon nga kauban nga babae nga nahi atong tungura nahimo na daw kuno tiyang tuniyang asawa. Mao to magsuon pag-abot dito yang kumusta? Nakita niya ang tao dito magsuon nga masulub o mingaw kayo siya gid isa. Ingnan niya kumusta man ang imong mga pagampo? Wa magitubag sa mga pagampo atong usa. Siya mapasigarbon. Iyon ay siya ito galingon nga ako magpasalamat sa Ginoo kay ang akong mga pagampo gitubang. Gamhanan ko no kay ang pagampo, gihatag ang iyang mga gipangayo. Ang iyang higala mo igsuon nga wa gyud itay tubag sa mga pagampo. Ningon nga iyang gi-congratulate sa ang iyang kuan nga salamat sa Ginoo nga gitubag ang imong mga pagampo. Hangtod miabot ang disis, miabot ang panahon mo igsuon nga bauli na sila sa ilang lugar, nagampo na sad ang mao nga lalaki nga unta maka naay maka mabangalan sila dito o doon na unta sila yung muabot nga kanabang nauntay may mo nga ilang kasakyan kay aron nga ilang nga gusto na silang mubiya sa maong nga pulo. Pagkasunod mga isun, pagkabuntag, nakita nila nga doon ay napadpad nga dako nga sak, kanabang ang tawag ato mga isun, yati may giingon niya sakay na ito bang bukad ba dako. Lipay kay sila mo itong iyon isang asawa. Sige, manakay ta kay mubiya na ta din eh. Muli na ta. Matawag nga ba na sa hadi na to siya kuwaon kay walay tubag ang iyang mga pagampo. Sa ato pa, dili siya worthy nga mubiya din ng dapita kay wala gitubag sa Ginoo ang iyang mga pagampo. Ah, lakaw gid sila pag-abot mga isun sa unahan. Doon, kalit man ugliti. Kusog kayo ang lipat mga isun sa dalugdog. Huwag doon na rin siya nadungog na tingog ikan sa langit. Ningon siya pag ningon ang tingog mga isun nga nganong dili man imo kuyugon ang imong higala. Hintubag siya, ah, dili na, dili siya worthy nga mo, mubiya ining dapita, tumod ka ingyang mga pagampo, walay gahom, walay tubag sa mga pagampo, busa, dili siya angayan nga mubiya ining dapit.
Miingon ang kuan, miingon dayo magsun ang tingog kuno nga gikas langit. Wala ba ka kahibalo nga ang iyang pagampo usalan? Nagampo siya nga ang tanan nimo mga prayer ihatag sa Dios nimo. Ang iyang pagampo, ang pagampo dayo kuno tuha na usara nga tubagon kuno sa Dios ang iyang mga pagampo. Moto mang isuon nga iyang giadto gikuha niya ang higala niya ug nagkuyog sila sa pagbiya sa maong pulo. Ang mensahe diri maigsuon miingon dito, ayaw pagpasigarbo sa unsay na batna nimo. Na magkay gwapo nga balay, na magkay lindot nga sakina, na magkay daghang kwarta, ayaw kuno ug ang kuna nga imuha ra kay niabot na sa imuhang kinabuhi tungod kay naay mga tawo nagpaluyo sa pagampo nimo. Mauna nga istorya magsuon, ang ako magsuon nga nadungog sa maong magsuon nga video nga daghang may nag-post ato, nakita na ko gabi iba. So, kani mga igsuon nga, kana ba nga pangutana ha ba? Naipangutana, ako magsuon, ituro ko ang akong pangutana, anak. Dili tanan baya maigsuon nga mga pagpangatarungan makaingon jud ko nga murag acceptable maigsuon sa kulang kaugalingong pagsabot. Ngano man, mangutana ko ninyo. Unsa man ang pinakakomon nga reaksyon sa tao kung anaa siya sa panginahanglan? Makahinumdum pa ba siya sa pagampo sa uban o iampo niya ang iyang kaugalingon? Karon mangutana ko ninyo ha. Pananglitan karon kung ikaw gigutom ka kayo, gigutom na ka ba? Wala na kay gikaon. Muampo pa baka sa imong isikat? Muampo baka sa Ginoo nga mayo ka nga Ginoo? Nagampo ko nimo Ginoo nga imong tubagon ang tanang pagampo sa akong higala, sa akong igsuon, nga sa sitwasyon ikaw mismo gani gigutom? Kung ikaw naakas panginahanglan ang real na igsuon nga reaksyon sa tao, kung naakas sa panginahanglan di na ka makahinumdum atong uban, makahinumdum kasi ang panginahanglan mauna nga ang imo gyud maigsuon nga number 1 nga iampo ug number 1 nimo maigsuon nga is kanang dalon sa Ginoo ang panginahanglan gyud nimo. Panalitan karon Sir Bernard, ibutang ko naa karon sa sitwasyon nga nagkalisod ka, makahinumdum pa ba kag ampo ato mga tawo nga wala kay kabalo nga enjoy na to sila kaayo samtang ikaw nagkalisod-lisod? Ang imo gyud maigsuon nga isulti, isulti gyud nimo ang imong kaugalingong panginahanglan kung nakakita ka sa imong panginahanglan na naa ka sa kapiki, naa ka sa kabisod, imo gyud mga igsuon na isumbong nga to sa Dios. Kato nga video migsuon kung inyo mong paminawon murag sakto. Pero maoto mga igsuon ang usa ka mga biyo o panglantaw sa mga tao nga nagsalig sa tao. So ako nga nung isulti na kunin, kaya na ako'y nabasa sa Biblia, tinunglo ang tao na musalig sa tao. Sa diritsu lang nagsun si Jesus Christ, nagsulti yun mga isun. Sa diha nga iyang gidala ang iyang mga tinunan, o milakaw siya layo-layo, o nagampo siya. Sa pagbalik niya, ingon siya, nakita niya ang mga tinunan nga nangatulog. Niyo siya pagsulti, unsa man ka mo, dili ba ka mo makahimo sa pagtukaw, uban ka na ako, sulod sa usa ka takna? Sa pagkatinuod, ang espiritu andam apan ang espiritu kuno andam apan ang unod huyang. Pero unsa gisulti niya? Pag ampo ka mo sa ato pamison ang tagsa-tagsa na to, gidasik ka nga maghimong mainampoon nga to sa Dios, mag-ampo ka mo aron ka mo dili makasulod sa tentasyon. Buti pasabot magison ang pag-ampo na to, natural na magison. Kung nahuman na nimo og ampo ang mga butang nga para nimo, naa kay rason nga muampo ka sa uban. Pero ako nagatuog igsuon kung ikaw anaas panginahanglan, responsibilidad gyud nimo maigsuon diha sa tubangan sa Dios nga imong isulti ngadto sa Ginoo ang tanan nga imong gikinahanglan sa imong kinabuhi. Katong magsuon dili mako, katong magsuon nga pangatarungan nga pag-ingon nga gitubag ang imong mga pag-ampo tungod kay siya nag-ampo nako, nag-ampo sa Dios nga tubago nako ang tanan nimo pag-ampo. Unya siya wa siya katita nga naapon siya sa panginahanglan. Ang iya ang tubag mo iso, ang kuan ba mo iso ng istorya nga siya walay nabatnan bisag usa. Pero ang iyang kauban nakabaton og daghan. Unya
ang istorya, nakabaton siya daghan, kay siya mawala, nag-ampo nga, katukunong iyang higala, tubagon sa Diyos, ang tanang pag-ampo. Ang pangutana, wala sa kakita, nga naman si Panginanglan. Parehas, good silang na presos pulo. Mga iksoon dilitanan, nga makita na to sa mga iksoon na buhat-buhatan o mga sentimental kay sugilanon, kamatuuran. Kay ang gitudlo sa balang kasulatan, mga iksoon, ang number one, mga iksoon ni mong tulubagon, ang imog yung kinabuhi, di as Ginoo. Ikaw gibang Ginoo, mo nang ingon ang kasulatan, oh. Sa ingon, nagasulti ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao, o nagahimo sa unod nga iyang bukton, o tangkinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Diyos, sa gikas Ginoo. Buti pasabot, mga iksoon, pag-abot gani sa atong mga panginahanglan, dili kita mutan-aw ang tao. Mutan-aw kita sa Ginoo. Kay ang tag-iya, mga iksoon, sa tanang mga panalangin na atong gikinahanglan, naa sa kamot sa Diyos, wala sa tao. Kay kung ang tao, mga iksoon, makahimo man sa pagtabang nimo, ang tabang ana limitado. Pero ang tabang sa Ginoo, mga iksoon, dili nimo kayang hutdon. No? Kung naa ka sa panginahanglan, kung naa ka sa panginahanglan, dili gyud nimo maigsoon ikapatong at tusuban. Ang imo mga panginahanglan maigsoon ipatong gyud nimo sa Ginoo. Ang Ginoo maghatag og maigsoon og labaw pa sa imong gikinahanglan. No? Para sa ato maigsoon ron ato mga panginahanglan, si Sister Liling. Pila ra may ako ikatabang. Pila na may ikatabang, panalitan, kita mag-isugo ta sa Diyos nga magpinabangay sa usag-usa. Pero kanang pulong maigsuon nga tabang, wa na nagpasabot nga ang mutabang mo ay mupasaan sa tanan. Tabang ra gani. Sakto ba ko na, si Junan? Kung mayon gani kag tabang maigsuon, mutabang ka, pero ang iyong gitabangan, mipasaan pod sa iyang karga. Kaya iyang man tong karga, hindi ko rin tabang. Dili na to kaya maigsuon nga musalig sa tao, kay ang mabuhat sa tao, limitado ra jud. Pero salamat magsuon nga nay Dios nga muhatag nato kaalam. Si Sir Jonar, dili niya to kaya, iyang problema. Pero mga pangutana, kinsa may mitubag. Sa tinuod lang magsuon, bisan ang atong congressman, umihatag. O kinsa pa ni mga ahinsya sa gobyerno ni Tabang, kadtot sila tanan, wala to magsuon mitabang kung wala to gihikap ang kasing-kasing adto sa Dios. Kaya ang tao, maigsoon, grabe kadalo. Kinsa man yung makapalihok, maigsoon, sa mga kamot sa tao, o kinsa yung makapalihok sa kasing-kasing sa tao, ang Diyos lang yun. Bisag unsaon pa na ni Mughangyo, kung dili na humukon sa Diyos ang kasing-kasing anang tawana, gahi panas batong bantinis. Pero kung ang Diyos na imulihok, tungod kay mihangyo ka sa Diyos, Ginoo, tabangi ko, ang tabang sa Ginoo, maigsoon, dili limited ang tabang sa Diyos. Sobra pa kay sa atong gikinahanglan. Muna nga, nagsulat diri maigsuon ang balaang kasulatan, ang Dios nagsulat sa kasulatan, ug nagpasidaan nimo ug nako, nga dili ta musalig og tao. O bito na nga, dunay mga simbahan karon maigsuon, naay mga simbahan karon nga dili sila mga igsuon magnegosyo. Ug mao ni baruganan gyud pud sa ako ang simbahan nga gigikanan. Matod pa nila, kamo gani ang mga pastor ayaw gyud mong negosyo. Kay ang atong paglaom diri sa ministry sa Ginoo naa sa mga tawo. Mo lang ang inyong mga membro tudloi kanunay sa paghatag sa tithes and offering. Kay aron mabuhi mo aron nga masangkapan mo sa Panginanglan. Siguro maigsuon. Dili na sa tuta magkuhan, kaya mauman ito ilang practice. Pero akong gitanaw, ang mga mimbro, mga tao, mimbro sa simbahan sa Ginoo, di ba, mga tao, o ang pastor, tao po. Karon kung ang pastor, ang iyang paglaom, mao ang naa sa bulsa sa mga mimbro, na muhatag ang silag tithes and offering, e aron ako makapalit og bugas, aron ako makapalit sa akong mga panginahanglan. Ang pangutana na maigsuon, nasupak na ko ang Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 5. Kay tao man ang mga membro. Muna, mga iksun, ang pastor, dili mo salig sa mga membro sa simbahan.
Asa man siya musalig? Musalig siya sa Diyos nga iyang gialagaran. O ang mga membro pod mo igsoon, dili musalig sa pastor o dili musalig sa iyang isig ka tinini ang membro ay isig ka igsoon sa pagtuo, dili musalig. Kaya nga no, tao man ta, o ingon ang kasulatan, tinunglo ang tao nga musalig sa tao. Ang pangutan na karoon din, pastor, unsa mang klasihas pagsalig? Kaya abi mo yung ano mga isoon, ang pulong pagpagsalig, importante po na ito na sa usag-usa, na musalig ta. Pero unsa man yung pagsalig nga giingon din eh, kanang gitawag mong isoon, pagsalig sa tabang. Ah, ako, nagtuog yung ko, nga kini si Ma'am Brenda, makatabang din ako. Ngunang, duulo na po ni si Ma'am Brenda, hangyuan ko niyo. Ano ba? Kung na nga ito bang mga panginahanglan, isang big na to, kanto kang Sir Christopher. Ah, musulti ko ni Sir Christopher kay makatabang ginin ako na ni kwarta. Mga igsoon, na yun ang balaan kasulatan, tinunglo ang tao na musalig sa tao. Musalig ta nga ako sa igsoon, musalig ko nga siya nga akong igsoon. Parihami nga, nangalagad sa Ginoo. Kana nga mga pagsalig, makasalig ta nga, maglakaw gita sa pagkamataro. Pero pag yun nga, magsalig ko nga ang akong panginahanglan, makuan, masagang ni Sir Junard, buti pa sa buong mga igsoon. Muna na'y sala nga nakita sa Diyos ato, na ang atong panginahanglan, ikarga na ito sa uban. Kung iyon ang pulong sa Diyos, may igsoon. Sa ingon, nagasulti ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao o nagahimo sa unod nga iyang bukton o kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Ginoo. Mga igsoon, kana di ay musalig ta sa tao, may tungod sa atong panginahanglan. Labi na, ang dimension diri mga igsoon, kana bang pagsalig mga igsoon nga siya mutagbo sa iyong panginahanglan, mauna mga igsoon ang sinyalis na nipalayo na ka sa Diyos. Muna kita, magsinaligay ta sa atong Kristohanong kinabuhi nga maglakaw ta sa pagkamataro, pero ay dili na to gid mga igsoon bansayon nga naghuna-huna ta, kini si Sister Pini, dako maginig sweldo, daghan ginig tights. Oh. Ayaw, dili na. Mabitaw na mga igsoon ako, dili ko magsigigwali o tights ang offering. Kaya nga naman, hindi man ko magwali o tights ang offering. Kwarta maguna. Kwarta na. Tanawa may igsoon. Unsa gisulti? Dito ko sa versikologist. Muambak ng versikologist. Jeremias 17:10. Unsa ingon? Asing sa noy bilang sa ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang ug hilabihan kadautan. Ang kasing-kasing. Kaya itong motibo sa itong kasing-kasing. Labi na may igsoon. Mga material nga butang. Labi na kwarta. Labi na bisak unsa. Mga material nga mga butang. Ang ato ko nung kasing-kasing mga igsoon, grabe ko nung ikamalimbungon. Inyo sa versikologist, ako ang Ginoo, nagsusi sa kasing-kasing. Ako nagasulay sa mga kahilagman, bisan sa paghatag sa matag tao, sumala sa iyang mga dalan o sumala sa bunga sa iyang binuhatan. Na, tanan na ina itong maigsoon nga isulti, tanan nga ato maigsoon nga buhaton, tanan maigsoon nga atong gibati, gisusi sa Ginoo. Tanan nga itong isulti. Kaya abin niyo maigsoon, kita magunahibaw, nga doon ay musulti, mga isulti, o bindot kayo, pero naan di ay mga isulti, nagpaluyo, nga motibo, nga ang Diyos agad po'y makahukom kung kini maayo ba o dili. Kana bang ito maigsoon mga tao nga hipokrito? Mauna ako gibantayan maigsoon. Dili ko gusto nga magsulti ko maigsoon o mga pulong nindot kayo, pero dili na ko kaya buhaton. Ayaw po, hipokrito ko ana! Unya ang Diyos maigsoon, magasulay ba ya? Sa kasing-kasing sa tao. Karon dili ta maigsoon, pahimangno lang na. Pangutana, unsa may batong buhaton para mahimutang bulahan. Dili ta rin bulahan, dili ta pa magpabili nito. Ang gisulti sa pulong sa Diyos maigsoon, tanawaw, versikulo 7. Iyon diri, bulahan ang tao nga nagasalig diha sa Ginoo. Ug kang kinsang paglaong mao ang Ginoo. O, tanawara, bulahan yun ang tao, mga igsoon, na musalig sa Ginoo.
Kaya sa diyan ang tao musalig sa Ginoo, wala siya musalig sa tao, ang Ginoo mo ay mangitag mga tao na gamito ng instrumento para tagbuon, para panalanginan ka sa Diyos. Mabito na magsoon, ang atong magsoon, Ginoo. Unya, ang Ginoo mo tubag sa itong pag-ampo, Ginoo mo lihok o mangitag mga tao para magsoon, tagbuon ang panginahanglan nimo. Oh? Pero pasidak nanta sa Ginoo, ayaw og salig sa tao no? Muhatag nimo. Salig diritso sa Ginoo kay ang Ginoo mo ay mangitag mga tao, ang Ginoo mo ay mangitag pamaagi, sultihan ka unsay angay nimong buhaton para matagbo ang imong panginahanglan, para mahimo kang bulahan. Amin ninyo mga igsoon. Sister Liling, si Sir Bernard, mao man ay pinakauna, una magina sila, una tagadirigod na sila, nakasaksi gina mga igsoon sa among pag-abot. Sila mao ay buhi nga saksi sa among pag-abot. Walang wala ni, wala gyud. Pero mga Kristohanon, ang miabot sa amo ang paghuna-huna sa kong asawa, daan pa lang dito sa among paggikan, ampo ra gyud mi sa Ginoo. Ampo ra gyud mi sa Dios. Pag-abot namo diri maigsoon, gihimo namo og unsay gitudlo sa Ginoo. Ug ang gitudlo sa Ginoo namo maigsoon among gihimo ug mao hinungdan nga gigamit to nga nakasurvive kami hangtod karon. Sa pag-abot namo diri maigsoon, ako man na magbalikod, gisulti na po na ni Sir Bernard gani. Kanang among sakyan na sa kilid, maura na imong gisakyan among Krypton. Ang among dala, usa ka pack nga balo namong sanina. Pero maigsoon ang Dios, nagtudlo siya. Akong giingnan gyud ang Ginoo, maigsoon, saka ko sa atop. Kay kini diri maigsoon ang atop ana niya, gaana pa man na, dili pa na ana. Ada ra ra sa gabantat ay ba, murag tulay. Akong giingnan ang Ginoo, Lord, i-bless me diri Ginoo. Kung dili gami nimo i-bless diri, mupauli ni ig-aluran, pero dili na ko magpastor, magpaluyo na lang ko og pastor. Magnegosyo na lang gyud ko Ginoo, mupaluyo na lang gyud ko pastor. Dili na ko magpastor. Abi ninyo maigsoon, ipanalanginan sa Ginoo. Itubag sa Ginoo ang pag-ampo. Ang among gamay kapasidad gigamit sa Ginoo maigsoon sa pagtudlog mga bata, nagikan maigsoon sa ang ako estudyante ato lima, kang Mrs. Kuan, pito. Nursery iya, pito kabuok. Ang ako pun maigsoon, lima kabuok, kindergarten. Katuro maigsoon nga gigamit. Nga nakasurvive niya ato nga tuig sa among pag-abot. Pagkasunod nga tuig maigsoon, ang among mga estudyante ni abot og 16. Pagka ikatulo ka tuig maigsoon ang among estudyante, himong siyam na lang kabuok. Imo na to higayon ay kung Ginoo. Mubiya gyud ko ba mo, hawa na ko diri Ginoo, balik og aluran. Magdili na ko magpastor, mo support na lang ko sa pastor. Pero amog yang gi lahutay tong isa ka tuig nga siyam na lang. Si Joshua to, third year high school. Kulang niya, dagko-dagko na may kaon na to, kaya dagko-dagko na mong anak na ko. Napa man to'y lubi diri, inigabuti lang kat-kat sa lubi, kaya gutom kayo. Diri anilikod, itamna na ko nagkamanting. Kada abot nilang Joshua o Charim, may eskwela sa high school, kaya kasunod man sila, third year si Joshua, second year si Charim. Mangibot, muambat rin sila diya sa likod, ilang kalutong katong ako gitanong mga kamanting niya. Napa man to'y unod. Niya napod may ka ng Carla, nagitanong diha ako ang itanong. Ang to maigsoon sa sige nilang balik-balik diha kada uli, ilan itong kalutan kay ipani, kanang isna kay gutong kay gika sa eskwilan. Na ito mo maigsoon, ang kamanting wala na igabot. Hurot naman ang, hurot na, wala na, wala na iunod. O niya ang lubi po maigsoon, wala na bunga. Lisod yung kayo. Pero salamat sa Ginoo ka survive me. Hingo ko sa Ginoo, Lord. Bigay mi nimo panalanginan karon ning tuig ka Ginoo, mubiya gyud ko, mubiya ra gyud mi, magnegosyo na lang ko dito sa aluran. Abi ninyo maigsoon unsa? Pag siyam ra mo estudyante ato, pagkasunod bang igsoon opening sa klase, amo estudyante mi abot og 32.
Wala gyud ko kadayon mga igsoon og pahawa. Kani hindaghan man. Karon igsoon o enjoy nami makakaon-kaon na gyud. Karon mga igsoon pagkasunod tuig niabot magsitinta ang mga estudyante. Tuloy-tuloy na to. Naa na si Krian. Oh. Ah, si Ma'am Angel, naa na to si Ma'am Angel to. Si Krian na tong panahon na nursery. Oh. Daghan nami. So imong tanawon ba igsoon ba kung ako lang ni Gisamari? Ang pagpalambo sa Ginoo dili mga igsoon nagpaday dili managsama, nagkakalahi-lahi ang pamaagi sa Dios. Ang importante lang gyud mga igsoon nga musalig ra kita sa Dios. Kaya ang Ginoo dili siya mahutdan yung pamaagi. Wala yun siya, bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo o kang kinsang paglao mao ang Ginoo. Bulahan. Dili man musugot ang Dios mga igsoon nga luwason ka, tama ra ka ana. Dili ay gusto sa Dios mga igsoon nga pagkaluwas nimo, hatagan pud gani ang kinabuhi mga igsoon nga kuan pud ba? Kana pong medyo luag-luag pud ba? Pero kung musalig gani kag tao unsay gisulti sa Ginoo, sa ingon nagasalig ang nagaingon ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao ug nagahimo sa unod nga iyang bukton ug kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Ginoo. Sa bersikulo 6. Unsa may kahimtang sa tao dili migsuon nga musalig sa tao? Tanawa sa bersikulo 6. Kay siya mahisama sa yutang wala gitikad diha sa disyerto. Ang tao nga musalig sa tao, mahisama kuno sa usa ka yuta nga wala gitikad diha sa disyerto. Kinsa man puy tao nga rahang mag-umaa nang disyerto? Nagkakita dai mo nindot umahon nang disyerto. Disyerto na ganina, wala manurok at tarong sagbot na kayo. Mamatay man gina. Tanawa pa. Unsay giingon pa dire? O dili makakita sa diha nga ang maayo mag-aabot. Dili gyud kakita og mga maayong butang nga moabot. Ang tao nga musalig sa tao, dili siya makakita sa mga maayong butang nga moabot. Apan magpuyo sa usa ka uga. Apan magapuyo sa uga nga mga dapit diha sa kamingawan, diha sa parat nga yuta ug walay gipuy-an. Pastan pati. Pirti gin may sun kay ning paghulag way diri nagpuyo ka da sirto naos ka sa kamingawan unya ra pa gud sa yuta nga parat. Gahulag way ni may sun nga wa gay ayo ang tao nga musalig da isa tao. Gitudloan ta may sun nga musalig ra gita sa Dios. Oh. Pero ingon ang diri may sun bulahan ang tao nga nagasalig diha sa Ginoo ug kang kinsang paglao mao ang Ginoo. Tanawa, ganun siyang bulahan. Versikulo 8. Mauni ang resulta mga isun sa tao nga musalig sa Ginoo. Kay siya mahisama ingon sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa katubigan ug nga nagaakatag sa iyang mga gamot duol sa suba ug dili makakita sa diha nga ang kainit nagaabot apan ang iyang dahon mahimong birdi. Klarohon lang nato ng pulong birdi. Binisaya man eh. Pero kanang pulong birdi mga isun ang ipasabutan na lunhaw. Buti pasabutan na mga igsoon, green, lapyo kayo, lunhaw, dili laya, dili laos, bisan pagka ilinyo, bisan paghulaw. Ang tao nga nagasalig sa Dios, di pakasama sa usa ka kahoy nga natanon daplin sa mga kasubaan sa tubig. Nga ang iyang mga gamot, iyang gipakatag dito sa katubigan. O tanawa, dili siya makatagamtang, bisan kung ang init mo abot, dili siya malaos. Tanawa, unsa pa sunod? Apan ang iyang dahon mahimong birdi. O sa laing pagkasulti, lunhaw sa dahon. O dili mabalakon diha sa tuig, sa tinghulaw, ni muhunong gikan sa paghatag o bunga. Dili mo undang mga isun sa pagpamunga ang maong kahoy. So, unsa may gipasabot ani kay gipanagming man na sa kahoy ang kinabuhi sa tao nga misalig sa Dios. Kanang bunga gipasabot diha mga igsoon, buti pasabot panalangin. Dili hunong ang pagpanalangin sa imong kinabuhi. Kay ang bunga diri mga igsoon nga gipasabot panalangin na. Namang panalanginan man ka. Kay ang imong bunga sa pagsalig mao ang paghimo sa kabubuton sa Dios. Gihimo nimo ang kabubuton sa Dios. Mao na ang imong bunga.
busa gipabunga pud sa Dios ang iyang mga saad, muna nga panalanginan gyud ka. Panalanginan gyud ta maigsuon. Kay ang panalangin mao ni maigsuon ang resulta sa ato maigsuong pagsalig sa Ginoo. So muna ang iyon sa bersikulo 9. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan sa pagkadautan, kinsa ang makahimo sa pag-ila niini. Warning ni mga igsuon ang bersikulo 9. Sa diyaon niya mga igsuon nga ikaw panalanginan sa Dios, gipasidan-an ka nga ayaw pailad sa imong kasing-kasing. Kay kining kasing-kasing maigsuon ang biruan ni ka mangingilad. Ang mga hari sa Israel maigsuon dunay ni puli sa lingkuranan sa gingharian nga gikuha sa Dios sa unang hari, gipulihan og lain nga hari. Ang maong hari mga igsuon disugod maigsuon nga buutan. Og ang tibuok gingharian gipanalanginan sa Dios, gipalambo. Pag-abot na maigsuon nga bidato na pag-ayo maigsuon ang maong gingharian, apil sa ilang hari ang utok sa hari nga nilambo pag-ayo, nahimo maigsuon nga dautan. Busa ang tibuok Israel gitunglo o gitugyan ngadto sa mga Asiryanhon, gibihag sila og ang sa ang Israel og niya maigsuon ang dapit sa Huda maigsuon ginahimo, natunga man sila duha ka gingharian, gibihag padulong maigsuon sa Babilonia. Kay nahimo na silang Southern og Northern Kingdom. Ang Northern Kingdom paingog Assyria, ang Southern Kingdom ni padulong maigsuon sa Babilonia. Ngano man tungod sa mga hari nga misugod og sakto, mitapos og sayop. Busa nag-ingon ang kasulatan, ang kasing-kasing sa tao hilabihan kamaling lahon. Mo ni Kristohanon sa panahon nga ikaw nagkinabuhi nga pasiguyon sa Ginoo ug giblis ka sa Dios, gipasidanan ka sa Ginoo, bantay imong kasing-kasing. Abi ninyo maigsuon, sultihan mo nato. Atong panahon nga wala pabitaw mi. Sa usa ka adlaw katulo mi magampo. Nga kaming pamilya, kami gyud buo nga magampo. Magampo mi og gabi sa dayong pangatulo, devotional ang tawag ana. Magampo pud mi migsun pagkabuntag, matamig alas 5, magampo mi magbasa sa Biblia, mag-awit, magampo ta kami tanan, magampo mi. Unya pagka alas 12 maigsuon sa udto, dili pa mi maniudto, magampo pud mi. Gawas ana maigsuon, inig kagabi kana makamata ko, inig matagid na ko maigsuon, magaampo ko. Ug mahilig yo ko sa una maigsuon, kada semana naa gyud ko'y pagpuasa. Pero mga Kristohanon, sa dihang niabot nami dire, amo gyapon nang i-practice maigsuon dinhi. Pero sa diha nga mi-action nami og lambo-lambo na. Milambo-lambo na ang amo ang kinabuhi, ang among prayer mga igsuon, nahimong kausa na lang. Kana na ragyon ini kagabi iday pangatulog, magampo mi. Ampo mi anak. Pero ang buntag nawala. Ang udtowa nawala. Nawala migsuon. Ang akong ampo migsuon, ini kagabi ako ra, usay migsuon ni kabuntag, ako ra magampo. Pero gibadlong mis Ginoo, giingnan mis Ginoo, hinumdumi. Kung giunsa ninyo pagsugod, ako na pamalandungan na kini mga igsuon nga atong natagamtaba, nakita ninyo karon, resulta ni diay atong panahon nga nagtininuod mis pagampo. Mao nga karon igsuon gibalik ginamo ang among ampo nga nabiyaan na namo sa una. Kay ngano man maigsuon, kay nakita nako nga kung wala tay gipugas, wala gitay anihon sa unahan. Mao na nga kita mga Kristohanon karon dinini ini ato karong topic nga gisgutan, mahitungod ini gitawag og pagsalig sa Dios. Ato nin tapuson maigsuon sa tulo ka mga punto, pero di na nako ni madiskus. Una maigsuon, batasana ang gusto nga pagsalig mao ni sa Dios lagi maigsuon itutok ang imong paglaom, ayaw gyud sa tao. Ayaw ni Sir Bernard, ayaw ni Sir Christopher. Kini si Christopher, ayaw ang ino bang panginahanglan ayaw isalig sa ilang bulsa. Ayaw pag ingon nga salig ko. Kini si Sister Liling kay dagko ni og dako ni income kay sigira ni gasuyam. Ako ayaw ibutang ang imong pagsalig sa bulsa ni Sister Liling. Dili ta mo salig sa tagsa-tagsa nato ka bulsa. Isalig nato maigsuon ang atong panginahanglan, atong isalig sa bulsa sa Ginoo sa langit. Kay dito maigsuon sa budiga sa Dios sa langit,
sultihan ta mo walay pagkahurot ang bahandi dito nga gikinahanglan nato diri sa kalibutan. Unsa ito buhaton? Pagsalig sa Dios. Dili mo na magsun ayaw mo kaulaw ampo Lord tagai kog kwarta kay magamit na mo sa pag-alagad nimo diri. Ang rason mo isun nga wala tay kwarta kay maulaw ta mo sulti sa Ginoo nga mangayo kwarta sa Ginoo. Dito maulaw. Lord tagai mi kwarta. Kay gikinahanglan na mo ang imong kwarta Ginoo para sa imong pagpadayon sa pag-alagad diri. Ang atong pagsalig mahikalabutan sa kwarta sa Ginoo nato ipuntarya. Untingo na itong maigsoon ang panudanan sa Ginoo. Ingnan mo, Ginoo, kasayod ka sa kong kasing-kasing, nang hinahanglan yun may kwarta karon. Naman kay daghang kwarta, Ginoo, sa langit. Tagay mi ana aron nga makabatong mig akong kagawasan sa among pag-alaga din mo. Pwede na, nga may nga, Ginoo, tagay ko kwarta, pero ay lang kay ako. Kamintanan nga Kristuanong Ginoo, tagay mig mga kwarta, kay gikinahanglan na mo sa among pag-alaga din mo. Nga naman, kung sumayin niyo ipliti, padulong diri sa simbahan o wala may kwarta. Di ba? Tanan na ito may suono, di na. Di nagutan ang hinahipokrito. Hipokrito, kung takaig mo yung tawa, tanag, kinahanglan o kwarta, isulti ginatos Ginoo may suono, kinahanglan kita kwarta. O, muna nga itong pagsalig sa Ginoo. Ikaduha maigsoon, ang atong siguridad kada adlaw. Ikaduha, ang atong siguridad sa itong kinabuhi, nga malayo ta sa kasamo, malayo ta sa bisan unsang matang, sa katalagman o disgrasya, asa na ito na maigsoon isulti sa Ginoo, o gihapon, pangayoon yun na ito nas Ginoo, ibutang na ito ang pagsalig na ito sa atong siguridad sa kinabuhi, diptus Ginoo o ragyon. Ay, salig mo ng tambal nga, kini, tumara ninyo ni, kay makapabatanon eh. Dili na tinon nga, makapabatanon, maigsoon, o yun. Makatabang-tabang siguro, pero isa kung saan, matigulang kita. Mauna, may suon na ito nakita, Dri. Salig sa Diyos. Ayaw salig. Kang isang kinsa. Sa Diyos sa kita, may suon mo salig. Ikatulo o katapusan may suon, ayaw kalinti ang pagkamatarong sa Diyos kay maunay gahong sa imong pag-ampo. Likaya na ito, may suon ang mga butang na makapasakit sa kasing-kasing sa Diyos. Resultihan tag ka maigsoon ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili ra kay taman lang ta maigsoon nga naluwas ang gusto sa Dios sa atong pagkaluwas. Makatagamtang pud ta sa mga panalangin niya kay aron nga mas magamit pa ta niya epektibo sa pagpadayon sa atong kinabuhi. Muna mga Kristohanon ang akong sa akong pagpamalandong sa pagbasa nako sa pulong sa Dios. At utas pag-ampo. Amahan na mo nga langit.
If you will really ask us, there is a part of the